ang kinabuhi sa tao o ang sitwasyon sa tao dili kini permente. Hallelujah! Makapanghambog pa ta sa unang kusog pa ta mudagan, kusog pa ta mulukso, or hallelujah, dagang mga butang. Hallelujah nga sa atong kinabuhi. Hallelujah sa una, dili na ta makabuhat sa karon igsuon. Amen. Nagpasabot kini nga ang kinabuhi o ang atong sitwasyon is not permanent. Hallelujah mo na. I don't know unsa man karon. I don't know unsay dagan sa imong kinabuhi. I don't know what is your status. I don't know what is your background. Apan sultian ko ikaw. Hallelujah, kung unsa man gina ang dagan sa imong kinabuhi karon, dili kayo na magpabilin ngayon ana. Hello! Mauna kung tubig-tubigan ka karon, hallelujah, dagan o ligid sa panahon, dinarasan, inana ang imong kinabuhi. Dili, tubig-tubigan ka sa sunod, tubig na lang igsuon. Hallelujah. Mauna, kung ikaw, hallelujah, dagan kag kwarta ron, ayaw, pagdahong ka sa sunod na mo, dagan kag kwarta. Inana ang nabuhi igsuon. Nagpasabot nga dili ginay pwede, brother. Hallelujah na tay, murilay ta, ug doon na ginay tay kuptan, ug doon na ginay pagsalig sa usang kaputang. Kaya ang pulong sa Dios, ug ang mensahe sa Dios na natong tanan, niini kanibutana. Hallelujah nga, kayo'y magpabilin, mabitaw na kinasig ta, tiagata sa Ginoo. Ayaw ka mo pagtibog, o mabahandi, niini kanibutana. Kaya mga po, hallelujah, bahandi, niini kanibutana, makawat,